Libuan ka mga deboto sa Senyor Santo Niño o sa Birhen sa Guadalupe sa Dakbayan sa Mandaue ang mainitong midawat kanil sa St. Joseph Shrine nga nagkakumplito sa Sagrada Familia. Si Chona Carion sa report. Sayo pa lang sa buntag nag-atang na ang mga deboto sa Dakbayan sa Mandaue alang sa gipahigayong traslasyon. Pasado alas 7 na sa buntag, niabot ang convoy sa Birhen sa Guadalupe ug Senyor Santo Niño diha sa Barangay Subang Dako, Utlanan sa Cebu City ug Mandaue City. Mabata o tiguang matinunan nag-atang sa pag-agi sa imahin sa Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe. Ang uban bit-bit pa ang ilang mga imahin pagmatuod usab sa hugot nilang debosyon. Ang uban nagsinulog dance. Mapasalamaton sa mga grasya ug padayong nangaliya sa kaayuhan. May dito na ang pagdawat sa mga Mandawihanan sa imahin sa Senyor Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe. Mangayo ka ng maayong panglawas. Way ka ng hitabo din sa tuwa. Ngayog dagang salamat sa Santo Niño, ginawa tatagan mayong panglawas o mayong kaugmaon. May lang taglawas, niya, ganang may ang trabaho. Usa ka santos nga misa ang gipahigayon human na kumpleto na ang Sagrada Pamilya. Nagsugwak sa mga deboto sang St. Joseph Shrine. Sa wali ni Monsignor Daniel Sanico, ang team moderator sa Shrine of St. Joseph, nga ang debosyon sa mga sugbuanon kang Senyor Santo Niño sama sa putaw din mapilit gyud ang batubalani o magnet. Iyang gipakasama sa dakong magnet o batubalani ang kadako usab sa gugma sa balaang bata sa Sugbo. Paghuman sa Santos nga misa, gisugdan dayon ang paghawk sa mga deboto. Gihulagway nga malinawon ang gipahigayong traslasyon. Gibanabanang moabot sa 10,000 ka mga debotos ang mitambong sa St. Joseph Shrine. Hugot ka seguridad ang gipatuman sa kapulisan sa Dakbayan. This has been one of the smoothest traslasyon motorcades ever. Even sa pacing and sa security preparations, this was one of the best. Gidili nato ang pagpasulod sa mga bakbak, no, o ang mga labi na mga hinagiban o samot na ang kanang mga armas kay gunban ron. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisda.